Hello guys, good morning everyone for today's vlog guys. Magpakaon ko sa kong mga for babies kay ang oras is alas 7 na kapila. Welcome to my channel dai guys. Welcome to my vlog. So karon guys, ako nang iandam ang ilahang pagkaon. Wa na magitila ing buhaton guys sa sulod sa panimalay guys. Maura man gyud na siya balik-balik gyud to ang trabaho diri guys. So mag-prepare na ko silahang breakfast guys. Ug sayo dai ko ganina na ang alap guys. Gid kaning nagkuha ko og Loternate og kaning serpentina o ni ara. Lindot mangalap guys og buntag sayo. Alas 5 kapin ko sa buntag sayo nanguha ng tambala guys. Kay lindot gyud ang buntag sayo mo kuha og herbal. Munang taga buntag guys, iyag bangon ako mga alas 5 ana, alas 4 kadlaw mo bangon naman jud ko pero dili sa kumukuha alas 4 git-git pa man na alas 5 ana kanang muhayag na ayha ko manguhaan na pero ni mata ko ganina guys sa alas 2 kadlawon kay nawala ang kuryente unya nanawag si banana kay tuam siya kagayan karon nag-travel kagahapon pa sa Saturday siya kagapon sa Saturday karon uli sila Sunday unya maabot to mga alas 6 sa gabi nanawag siya guys kay kanang nag-text magud ko nga palangga run out nakamata ko guys kay kaning sabak po kay di sa pikas balay ba nga siguro birthday di unsa ba kay nagmugainom sila sabat kadlaw na saba sila din mao to nga nakamata ko din ako na lang pug ipalo ang aircon guys kay ang among aircon dili ba siya automatic unya og makatulog kog balik human mag burn out ta pud ko kamata di guba ang aircon sa motong gipalong nako nag ceiling fan na lang ko mo to guys nga nga streaming banana tas sa asud ang istorya din ako siyang giginan nga matulog kag balik kay biyahe na pud unya kay para makapahuway. Then ito nakatagong po balik din nakamata ko mata ko alas 5 kay lagi nagkuan ko og herbal. Mao to karon mag-prepare ko pagkaon sa ko ang mga dugidog sa ilahang breakfast. So, man na atong trabaho every day. Di na mawala sa tuang kinabuhi ni atong trabaho sa sulod sa panimalay. So karon mag-andam na ta sa ilahang pagkaon guys. O dili magsaba mikiha nga mag-andam ko kay balo ba mo ana ni bots nga kuan ba na magbanha dayon na siya kay mo kay balo na siya guys pag kanang kuan bitaw guys mo kay balo na siya guys pag tingkaon na guys kay akong mga iring banha kaayo sayo ko naglungag guys. Kanon ako sila sayo guys kay daghan kog trabahoon karon. Akong trabaho karon magkuan ko sa mga basura niyo wala pay basura daghan na mig basura guys kay 3 weeks daw ang basura dili mo kuha kay guba ang truck. Unya karon daghan kog trabahoon kay ako ang tiwason ang kwarto kay pag yun ako natiwas guys kay galain akong lawas kaulan nag-ulan muglain nabot akong tapon. Mutong wala na ko nakuan ang kwarto nalimpyuhan ako pero wala pa nako nakuha ang aparador guys ko unang pa na akong aparador. Karon mag-andam ko silahang pamahaw. Pakanon ako sila una guys kay bahala og magsigi kog lihok diri sa sulod sa balay guys at least sila mo na sila kaon guys dili malimtan pare atong ni agi guys nalimtan ako hoy Ginoo ko tingala ko akong mga for babies nang hangad na pagkaano ko sa oras alas 8 naman wa pay pamahaw muna natagam ko ato karon ako na ni silang pagkanundaan kay para bahala maglitlihok ko di ara at least nakakaon na sila. Ang ako ani unya, bawo hindi pa ako makakaon. Nagluto ko niya og bihon guys kay muli man to si banana so nagluto ko bihon unya. Magsaba na si kuan ron. Si Butso makadungog na og plato magsaba din na siya. Pagilom di dagol ha. Ano po nang baba ni murag kuan kanang makina. Pagilom dagol. Ako pa din paimnon og pills akong mga for babies guys. Si Inde makadungog sa kuan sa pills kaning plastic sa pills magdagandagan dili mo kuag pills ginaw ko magpaboros na pud siguro siya nga partira ba yung kapuya mag kuan na ihang mga anak kuan kaayo ba guys kanang
Kuti kaayo guys, mabilar ko guys og binantay an iyang anak guys. Mura pa ko gabantay og mura pa ko nanganak guys, magbantay an iyang mga anak. Agoy na usik ang tubig. Akong gitongtong sa lamisa ang kuan, ang kaning cellphone kay nagtakilid ko ato di maklaro kung naong. Kani kay klaro kaayo. Bahalag against the light gamay. Dili lagi magbanha, lagi ko mag-prepare kung pagkaon kay makadungog na si boss, partira bagyo ng banhaa. Ang iring akong pictura niya guys, kaya ako ang ipo sa Facebook kay sa black market kay para naanay makatag-iya sa iring, gagmay. Dagko naman kusog na kay mga on ganig luto. Kusog na kay mga og luto guys. Nang ako nang ko ano. Paghilom dong dagol. Lagot ko ng dagol eh kay. Yun ang awayon si Bots. Bisag wa nang hilabot si Bots niya ba. Yun ang awayon. Nasi wakwak nang li na. Kadyot lang wakwak ha. Pagawson ti karon wak. Kay balo na si wakwak guys og tingkaon. Magandang ko silang pagkaon kay ako manggod guys. Ang huna-hunaon gyud mo pirmi sa kong banana. Kaya na gyud among mga for babies guys. Muna nga dili mi kaadtog lagyo. Nga kanang kaning duha mag-uban nga maglaroy-laroy. Di mi makaadto kay among mga for babies saon na lang man kay kana pong natay ibilin diri di man pud masaligan eh. Mao tong Tagawson ako si Wakwak. Okay, tagabuntag sayo din na si Wakwak guys. Mudumdum na siya patutoy sa mga mimi nga gagamay. Pero dili ba siya ang mama ana guys. Pag umangkon ra niya, ang mama na si Mickey. Pero siya tigpatutoy. Kay ang kuan mong guys, ang mga anak ni Wakwak tanan nangamatay. Kay yaman bitbito na usahon niya. Imbis na plaster na guys. Butangan ako og kanang nindot nga higdaanan. Ako ang gihanigan. Iya man hinoong bitbiton di. Ako na lang kuwaon kay paimnan ako sila og pills. Si Inday o relax ra man kayo oh. Sulog-tulog lang. Pagkuan na naron galit nagmataron. Salamat ng init mauga gini ako nilabahan. Ang kuwaon ang iring. Ara ang kiat ni Ara. Dali na, Wakwak. Dali. Dali. Ayun lang, nanti ang karton kaya ako ni ikuan sa. Awa ba? Samunta na ko hana ay. Uy, ang gawas man yung mga umo. Alibot! Ikan ko na yung cellphone niya.
Guys, kagawas na si Wakwak. So, continue ta sa itong trabaho sa sulod. Pagilom na tagul. Ang dali, mag-inom sa taog pills. Diri, tagsa-tagsa. Diri. Pop. Diri. Diri, Mickey. Okay. Tira kain pagka. Kainan ako silag pills, guys. Si Inday, akong unahon. Si Inday. Dagan, kayo pills. Quick, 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 quick! Ulit tayo dyan. Pills pa, pills. Tiger! Hoy! Isa giluwa ni mo na imong pills, Inday, ha? Hindi magluwa-luwa ng pills mo, Day. Kaya ako pinagtabang mo. Wakwak! Tapos na ako sila daan, guys. Kay mga onaray lang pills, guys. Ay. Mga naman ni sila, guys. Naipros daan. Mickey! Dali, dali, dali. Napit lang din naurot inyong kuwan, Mickey. Inyong pills, Mickey. Awa. Kang Mickey, guys. Ay, kuwan na imukok. Tiit kamot kay. Sige na, mag-prepare na ako pagkaon ninyo kayo man na. Ang usa, guys, tanaw sa bao. Ano man na? Ano man nang tanatin amin na siya bao among Inday, Rochelle? Hi, ina, morning, guys. Nag-atal siya sa bao, guys. Sige na, magkuan ako sa inyong pagkaon. Mag-prepare na ako. Sana na akong cellphone na magtindog. Ni makadugay sa itong vlog. Awa diya. Maghilom kay makadungog si Bots, magyaw-yaw na si Bots. Magkuan na po na, magbanha na po na. Dagol. Pero guys, akong iring akong giuna, guys, kay Dagol! Nagdagandagan na po ning duha, oh. Basta tingkaon na, magdagandagan din na sila. Murag malipay ba sila, guys, pag tingkaon na, guys. Murag ilahang kalipay. May sa tao pa na, uy, kaon na. Tingkaon na, kay Alas City naman. Alas City sarad. Wala pa din Alas City day. Kay ahid mo din akong relo og 20 minutes. Kuan pa dahil ron, Alas 6. Alas 6:40 pa ron. Sayo pa di ay. Ako kinigtabang akong mga dogi, guys, kay wala akong bana, montaw na sila akong kauban. Bisag na akong bana, guys, modulog yapon na sa mua, guys, oy. Naanad naman guna sila, guys, modulog sa mua. Una nga. Sa isa ka semana liguon gina sila og sa isa ka semana, guys, liguon gina sila og ikaduha ka bisis kay modulog sa mua man. Nya manggawas diyan na ra sa mong tiris. Nalibang mangihi, pagsulod trapo sa tiil. Limpyo po na mong tiris, sige mo na ko nagilimpyuhan diha. Banwasa na isabon. Dara. Inday, dire.
Dari na lang ka, oh. Dari ka. Aray. Wala lagi nagtingog si Bots. Busog pa siguro ng unggoya na. Wala pa nangayo. Nga, dapat magbanha na siya. Pero tagaan gyapon ako una si Bots, guys. Pagpuyo mang duha. Nagkiat na po ning duha ka unggoy, oh. Si Inday o si Dudong gamay nagkiat. Ana na sila, guys. Wasa buntag sayo magdula, magkiat. Ay makasala, mga tumba unsay mga makuan nila. Kuan na si Bots. Sugod na si Bots. Ang sugod na. Ang sugod na ang dakong tawo. Ug maoy. Sugod na kag maoy ya, Bots. Hulat diha. Sugod na maoy ang dakong tawo, guys. Ako na ning ihata, guys. Dara. Hoy, payo man ha. Dara, oh. Ako sa ihatag sa miyaw-miyaw nga gagmay, guys. Kaya may prasa kaon pa si Bots. Hoy! Manan na ko hatag, guys, karon. Sila nang dagol ako na pong kuanan, guys. Hatagan. Dudong gamay. Hinanglan, mahurot ni kang dudong gamay kang dagol. Silang tulo kay nahay sagol na ko bahaw, ani. Wala man gud na ko gidatog, wala na ko gipainitan ang bahaw, guys. Ako rang gikuan. Hinanglan, mahurot ni nila kay mabaho. Kay naay bahaw. Mahurot siyo ni kay napamay nabilin sampay na gamay, guys, at gibilin kagabi para ipalaman sa ilang pagkaon para mahurot. Dara. Muni pa kay nilang kaon ani. Sasampayan mo. Hoy! Dili man hilabot dia, ikaw ron. Kang Rosil na, ikaw siruka ka karon na. Dili Siruk jud kay kang bataa ka. Yan, naigo pa nila ang sampay na, guys. Ano pa kayo nilang kaon, kinapay sampay na. Oh, dali na. Dadong dagol. Dire. Dadong gamay. Dire. Inday. Dire, dire. Hoy, Bot, sumana ka, ha? Iuna tayo. Pag hindi mo nag-iurot mo, ha? Tukan ta karon. Magbuang hinoon. Nag-iuna gani siya gata gani. Magpuraan. Iuna gata, guys, para dili maglangas. Langas gyapon. Ninion.
Hugasan ako ang plato, guys. Kay para wa tay hugason. Nya na idungan na ako. Nasa na ko ni ang amo ang plato. Grabe, ilang kaon guys eh. Ang hurot po na nila kay naamay sampahin. Ay, kung bagay ni kita. Sa'y naturuan ang puso na limutin ka. At ang sakit ay di na malaman. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan aabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Batid naman ng puso ko, mayroon ka ng iba. Ito ako naghihintay pa rin sa'yo sinta. Hanggang saan? Bakit nga ba hanggang ngayon'y mahal pa rin kita? Kan na dungot da? Na guys, ako na lang ning pulaton ilang plato guys, kay hapit naman po guys sila naman og pangaon. Alright. Akong Persian, diri na nako gipakaon. Ano sila guys? Sino platong Dodong oh? Winner si Dodong, winner. Si Dodong gamay. Ang kaning kang bot, itago sa nako niyang utda Dodong oh. Eh ako sa din ikon si Inday kay bisag kanon ini. Si Inday o turawa panahuman niya. Ako sang atangan guys kay bisad niya og kanon ni Dodong gamay. May na lang na niya ayaw dong. May na lang na ni niya guys kay gutumon na siya unya nara siya kanon pa pud. Dere lang sa ako maglingkod guys kay ako sang pakanon ay tan-aon si Inday. Ang ako ang tiger o nagkaon pa. Kaon dagan tiger. Busog kay na si Inday guys kay ganin nang buntag guys ang sobra sa miyaw-miyaw namo. Ikaon niya mo nang busog na siya ron dugo siya og kurot sa iyang pagkaon. Akong Persian ang amahan po na siya ning tabok naman po na siya. Ang tabok naman po kada. Adto na to si Bots guys kay kani si Bots guys. Og dili ni siya lang taon sa iyang pagkaon dili na ni hotdon kinahanglan man gud na siya og kuan guys kana bitang kanang kinahanglan siya og lambing-lambingon para hotdon ang pagkaon niya. Na siya guys, kulang sa pansin man na siya guys. Trapuan ako ang salog. Dali na Dodong gamay. But da pagkaon dito no ara guys. Kulang na siya kuan guys kanang ali but sarapot oh. Da but na but. Ito no ara guys. Anaon ra na siya guys para mahurot na iyong pagkaon guys. Kulang ka na siya sa pansin. Naro ko. Kana. Ana. Hindi na obot. Utda but. Utda na. Na but. Utda. Sayang kaayong bugas. Mahal ra ba? Utda but. Na but. Ada isi ko ang big boss. Wala lagi.
Na guys, anaon na siya guys pagpakaon para mahurot ang iyang kanon guys. Ato na siyang duulon dayon, ato na siyang alam-alaman para mahurot iyang rice. Na sige na oh, eat na dayon oh. Gi-eat. Na nagatang iyang anak guys. Na hurot dayon. Gi. Itjud oh, sige, kaon jud banat. Sige. Na, eat jud. Ah, very good kaya kung bots oh. Kaon si bots na ako oh. Na guys, alam-alaman. Sige na oh. Urot jud na bots na ako. Na, urot. Na, gamay na lang, gamay na lang. Gamay na lang. Na, gamay na lang ha. Utda ha. Kinahanglan pag alam-alaman guys para mahurot ang iyahang kuan. Akong mata guys katulgon para tabaw na unyag mo inom ko atong Glutarnate guys man di sa jud ko mainom sa Glutarnate kay mo inom ko Glutarnate ang ako ang trabaho tanan ma-impas ma-stop kay matulog na am katulgon pag ikog mata pero makalihok pa ko ani guys bisag katulgon ko basta pa imnon ko Glutarnate di yugo kalihok kay tulog jud ko na sige eat inday mo gawas gawas si inday guys. Ang dali na. Ikaw dagol dira ra ka ha. Dili pwede mo gawas sa kay. Si butching diri oh. Akong basura labay na ko ni. Ay gumagkaon ni bots labay na akong basura guys. Pero guys nagkaon pa siya. Giyot da. Sige. Sus kinahanglan pag kuan guys. Wala akong bok nangakaka nagisakit kung bots ganina guys. Ako jud ang uli ang hapak-hapakon pag musakay na siya nako. Gi, the jud. Gamay na lang kay guys. Padulong na sa hurot. Na the jud na bots, the bots. Di na. Pwede na siya biyaan guys kay gamay ng kay kulang na mas dudong hurot ana yan. Labay ta basura guys. Ang basura di pa makuha kay nadaot pa daw ang truck. Saba kay di gabi guys oh. Inom sila. Ay birthday siguro. Ato ni butang diri ang atong cellphone kay maglabay tag basura. Ana. Oy ay kahulog si ko na ka kay napas ka. Ala di siya masando nga sa stand. Ay na. Ana. Dili lagi manghilabot diha. Naguna tong opportunity. Ang dagan na ko basura. Ako ni buta kong basura dito. Okay, puno na diri. Kaya na apil dagon na bago pa ng dagon na. Ako ni alsahon dito ang kuan basura kay. Apa o basura man ni. Segregate nato ang basura guys, ilahi nato ang malata di malata kay kun dili ilahi guys dili nila kuhaon. Mana ilahi jud.
Kapit nahulog ang cellphone, nagtakilid. Manata guys, labay basura. Inding ani magkuha patag isa ka silopin kay napuno naman ang basura usa ka. Silopin kasako puno na suko na pud ani og sako usa na napud koy serpentina ning turok guys. Di ara o. Turok na pud guys. Gitoyo jud ako nagtanom diha guys kay ngano. Para og magkuha ko sa tapulan ko mugawas kay tungod sa ulan. Naara ko serpentina dira. Na. Ay, just Lord. Dili magkuan ha. Against the light man ta diri dapita di ay. Bali na tini kay against the light. Dari ta. Ana guys, maglisod ko ani na ikaning stand ni kana akong gigamit ron kay nagtakilid siya ikuan. Magkuan ko guys. Panwasan ako ang ihi ni Inday kay nangihi si Inday karon lang. Kay naraba ko gihalay diri man manimahaw niyang anso. Diri na ito na ibutang o para masaluran. Na. Sayang man. Makapuno, maghihapon eh. Tubig sa ulan. Wala man diri. Tani okay kanunay na balag hinay na asya kanunay. Ay, sulod na pud ko guys. Dagan pa kog trabaho sa sud. Nakapundo kog tubig kagabi kay ning agas. Unya na pud na ay agas ang laba ko gahapon guys. Uy kay mo ang mga sinuotan gipanglabhan ako daan para dili managahan kay pait kay managhan nya walay agas matunong na impas.
tay basura dito sa sulod. Dito na ang sulod. Ang lamisa kung trapuhan. Hugasan sa nakaruga. Hugas ako. Guys. Ano guys? Trabaho. In Jesus' name. Naputol akong ulo. Nakugugas sa plato sa akong mga fur babies. Ang amo aga sumana na po nakugugas pero trapuhan pa man ako na uga. Nga noog. Kay butang na ko na sa ref guys. Nilaban ako na ko, tagagabi na ako nilaban ng trapo guys, kanang trapo nga gamiton ako itrapo sa mga plato. Oh, tagagabi na ko nalabahan guys kay para pagkabug ugma, mauga siya kay nipis ra man na siya guys pero kusog siya mo sikip og kaning tubig. Kay kuan man na siya katong gapason nga. Ingon ani nga kuan siya ba trapo, kusog siya mo kuan. Yara, uga naman ni. Kani guys, oh, uga-uga na gilabhan ako ni kagabi. Mo ni ko itrapo ani kay para butang sa ref. Kuan siya uga. Kay ang ref guys, hindot po na siya butang nga plato kay bugnaw. Wala mga virus kaysa mag-sterilize ta. Doble na sa kuryente. Ibutang sa ref para diretso. Kaning kaldero dili na nako ni ko anong tapuhan kay diri ra man ako ni butang sa ubos. Limpyo na po ning ubos ko naman di pang ayos diri. Ug akong bana pa guys siya. Grabe si palangga. Pag manglimpyo pati screen apple ay natural. Basta naa sa sulod sa balay apple tanan. Walay dili pwede ma-apil. Apil gani siya. Nalimpyog apil.
Ay, ako din yung butangan sa blow turnip di ay. Gayon. Ako ano ganun sa iyahang. Unyara na ako kung anong si banana gas. Unyara na ako butangan og ininit ang iyang serpentina kay kani iyang serpentina mabuntag man niya imnon. Kani sa akong bulak. Nang gwapa kayong bulak guys. Nara guys, gwapa. Pwede na ni butangag ininit pero kanila sa kumbutangan kani dili. Kaya akong banana gas ganahan siya ang serpentina nga green kayo ang tubig sa Ginoo ko kapait naman ana. Mainom gani ko gamay ka ng ubo ko guys kinindot na sa ubo. Digi ko kagwanta mukulo ako ang dila ay siya butang mura nagtubig niya. Ug siya pa daw guys naanad na daw siya sa lami guys. Kuan na daw siya kanang na-immune na siya sa kuan kay tambal number 1 mo na tambal sa diabetic guys kaya kung ba na diabetic baya. Muna nga. Kuan kay yung serpentina strong kayo. Sa kape pa na pinaka-strong bas kape yung serpentina. Giuha ko niyaw-yaw. Mura mo puta ga live ceiling aning maglagta eh. Wow. Kaya sa una guys, ga live ceiling ko guys, nadyo ko tubig sa kuang kilid kay mo uga tong tunlan. O sige yama-yama. Pero okay ra to kay nampoy halin pagkahuman mahalinan tag mga bag. Nabusog sa tubig. Manata diri. Palamisa na kita. Trapo na tong lamisa guys kay man na magpangaon akong mga 4 babies guys. Kaya tas lamisa na punta. Ito lang ang ulo guys. Lungo ra kaayo. Guys. Kasayan sa mga kanang yusik-usikan. Puniton kay mapunit pa man. Kaning uban di na mapunit kay nalata man. Trapuhan na lang. Hilom na ko mga probibis guys kay manas sila pangaon. Hinaw na ang balay. Unya guys, gumana ko vlog. Maminaw din kog drama guys. Kay mo man ako ang kuan taga-bunta guys. Maminaw din kog drama din. Well nagliplihi ko diri sa lots balay guys, naminaw kog drama. Di man ko pwede maminaw drama nga mag-vlog ko kay maka-copyright man ta. Unya na ko maminaw pag human akong vlog. Dugay na gani ko ka-upload sa akong TikTok pod guys. Kay kanang say kapuya nabitaw ko guys. Nya nag-upload ko ug mag-upload man ko sa ko ang YouTube channel dayon magkuan ko mag YouTube ay magkuan ko kaning mag TikTok. Dugay kay ma-upload ako ang upload sa YouTube. Nya na day ha. Noktok man day si Inday di ay wako kabantay. Nya na day nanirapo pa ko og lamisa.
Ang kwarto na mo unya guys, limpyuhan na po na ako na kay ibalin sa nako dito ang Durabox na mo usa para malog-log sa pikas kwarto para sayo na nako ibira ang parador. Natag ko andiri. Unya na day. Manako og trapo sa lamisa. Dire na buta sa gas rinse. Sa bangko pa di ay magtrapo pa ko sa bangko. Kay taga-adlaw po na ko naginatrapuan ang bangko guys kay kung mga iro. Mga purwibis na ko diha man patong man diha. Munang ato apong trapuhan ang ato ang bangko. Kay para limpyo kay magigay